rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang iyong mga gitahak Kaya kinindughan ko ano liya kong masukama Kung sa may hinungdan, imo akong gipaligdan Sa walay igong nga rason, imo akong bibiyaan Alas 8, this is Ice Now. Ganyan na atong celebrity taxi driver, Lito Inglisero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging Heartthrob. Alright, How are you, brother? mahirap talaga yun, Consular Bernie, mahirap talaga. So far, I'm fine. Sumura to. Okay, bye. Naputol man, wala man ito. How are you, brother? So far, I'm fine. I'm good because God give me good health, give me another in my life to serve the people around the world. Ayos eh. Alas 8:17 na, Uga. Siyempre, ito na po ang Litos Quote of the Day. Learn the rules like a pro, so you can break them like a artist. Gikan ka? Gikan kang Pablo Picasso. Si Pablo Picasso, asawa ni Pablo. Picasa. O sa'yo pasabot na, learn the rules like a pro. Una-una ang mga balaod, mura og, what do you mean pro? Professional. Professional? So you can break them. Nya, buaka siya, i-stop siya. Buwak, tama. Sa? Buak, oh. Buaka siya sama sa artista. Oy, okay ra ba sa imo nga magkuhan nga, magmotor tapos magbutang ka og kuhan. Kanang best. Kung musulod ka sa ngit-ngit gid kayo, pag diri ka sa highway magdagan, dapat magsuot. Reflectorize ka na. Umuliko na ka diya sa kaswagan dapit, hubua kay dali ra ka makita sa rumboy. Angkong mangyagatid sa atin ng Bira Max Capsule. Mas gahi, mas lami. Available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Sable Pharmacy, og bago lang ta nag-stocking diyan sa may Butika Pangmasa. Iyon. Butika Pangmasa na sa may Veles o diapon sa Kauswagan ha. Bisitahin na ninyo ang Butika Pangmasa. Available po diya ang atong Bioprobix Probiotics. Ang Bioprobix Probiotics. Kung kamo gabalik-balik permintin yung mga UTI, mga nanay, mga ate, mga madam, kani ang Bioprobix kay base na puno na sa di maayong bakterya inyong kalawasan ha. Munang kailangan mag-Bioprobix everyday ha. And also ang atong gugmang gyagati sa atin ng Mustang. Pasabot sa Mustang. Mangumusta kay mangutang. Ang Mustang o sa kabagong alcoholic mix kung asa kini ang lasa niya medyo tamis, medyo strong, medyo wild ha. Pero ang nakalamian ning alcohol mix mas lami ni siya kay ladies drink gini siya. So kung kamulog tanaw og Netflix nasa inyong balay, mag-stocking lang mo ani kay bawal pa mangyapon ng bar. Adto mo sa Aurorama, sa Carmen Mart, na dito ang Mustang. Mas lami ni siya kung bugna og nay ice. Again, 10% ra ang alcohol ni ini. Bosa palit na og Mustang. Ang pasabot sa Mustang. Mangumusta kay mangutang.
kagahi Bernie o kagahi Lito? They're the hard Bernie and the hard Lito. Kasi letter sender na to ni lalaki, babae. Lalaki. Babae. Lucky. Babae. Niuban yung ko. Kang Arnel. I will be, what do you mean, you, Ni join. I will be joined to Ariel to go out my house. Kaya di ko gusto nga magbulag, kaya di ka na akong ginikanan, Kang Arnel. I do not like to break because of my feelings. I did not like Arnel. So nakipuyo ko sa ilang balay, uban sa iyang mga ubang relatives. I will stay the home of Arnel and to be the relatives. Okay nga nila itabo! This is the starting of love life. Arnel! Alay ko dito. Arnel! Oh, Alay. what ba? Oh, nagbit-bit mga babae dito. Unsa man tao Ano ba nga? ka? Mao pa'y lisod kaya itong pamugas diri. Gibit-bit pa nimo na imong uyab-uyab nimo. Basi ko niya, sulungon tala sa mga relatives anong bayana, ha? Sila po. Uy, ako bahala na pa. Anong idalaman nimo na dito? Nga, nadunggan ako nga, buragira ba ganan mga ginikanan na niya sa imo, ha? Karang bayana, kaarti ba yung mga ginikanan na murag kagwapa ng bayana na? Nagwapa na pa. O sila kagwapa na nga, hugaw malagtuhod? May nampuon, managod siya pa mo nang nahugaw yung tuhod. Mo ba? Unsay pasabot ni Bana? Always na siya gapre pa nga mabuutan na itong mga kaliwat pa. Ano sa dada? Unsa nang puday lang ko dia? Kay mo man ako nadunggan nga mo nang di ganan iyang ginikanan. Tungod lugar kay bad record dere. So ba tungod lugar kay nadamay sila sa mga apelyido nato atong mga nga wa sa kapalong atong pamilya mga buutan man eh. Kana mo galing mo maigsuon pa o, puros mga adik, kawatan, old apple, it's not fair. Naka na ma-illegal yung lugar pa. Ubalhin na lang ito subdivision pa, kaya wala illegal ito pa. Di ta ganan mo atong line subdivision kay di ta mo bayad sa homeowners association nga Diyos. Lami na yung panada, juice na pa. Na! Depende sa Amin, gusto. Pineapple juice o grape juice. Depende sa mo. Abi na ka na nag-aimno ng juice pa. Kapoy ka na diya. Kay bawal diya nga imong buyan ng iro. Kay kumalibang sa silingan. Daot ta, maigo ta sa Facebook. Dahil multa. Kabalo ka, okay man ko sa mo ha. Pero di ko kabalo ko mula hutay walang bayhana na diri sa itong mga panimalay. Okay ra ka na siya. Wala ko tayo, magugmaan yan na sa ako. Pagkabalo niya, parang mga dagko uno niya, tagkaliwat pa. Tawa ka. Kato istorya ng tarong. So mga tao siya mo iya, itoy. Tawagin na, tugi na. My love! Hello! Naglibog ba ako asa ko mo daghan man may kwarto diri no, naglibog ko asa ko mo sulod nga kwarto katong primerong kwarto nakagawas ko kay tingala ko na nagsayaw-sayaw nga babay. Puno ka niya mong kwarto doon, dagan. Ano wa man ko nimo gi-briefing nga ang isa ka kwarto hubo-hubo man din na. Pataka mo kang sulod gudwa kay pananghin. O kabalo nga shortcut may nas Coras Grill. Asa na lapit ang kuras? Katubay mong perminti ba nga tong doon sa Dimorbi? Ha? Ano na lapit? Tapos dito ko nisulod sa pikas kwarto. Hala, lalaki man po nang gasayaw-sayaw. Navigator man dito, navigator. Nanay yung nanay? Kabaluloy ka na. Na story kay na kong waiter nga na daw mga gikag DJ gikag sadsan mo hapit diha. Kajut lang good be. Kanang gipataw mo si mong papa. Kulbaan mo ka ni mong papa oy, buro mamaak. Na injection na balik anti-rabies. Okay na, Papa.
Ah, day. Sit down. Mayong gabi ni mo da, sir. Ay, napag sir na ako. Tawagan lang ko papa. Kaya uban mga kong anak na ako. Pa, hinaya na yung tingog pa kadali. Kaya nanay sakit sa kasi. O, saan mga problema? Huwag ka sige nila wala. Pa, huy. Hinaya lagi na yung tingog kaya nanay sakit sa kasing-kasing pa. Ngano naman mo diri karon? Ingani ka gamay nga tingo, gusto rin mo, ana. Okay na. Wala kang diwindi, ano pa? Ah, day. Ano yung mga day? Actually, day. Dawat man ka na ako, day. Nga, uyab ka sa kong anak. Di sa pagdako ni siyang tiyan, pero imong gidawat. Pero, day, sigurado bagyog ka, day. Nga, diri ka mamuyo na mo, day. Kay, di ko gusto nga ang imo mga ginikanan mo sulong niya diri sa mo, Actually, mo sana akong gikabalakan, pero di ba ko gusto ko nga magbulag ni Arnel. Kikabalogyan ko nga ang inyong pamilya. Dili man, bisa pa inyong apelido, A.H. Pero kabalog ko nga ang inyong pamilya mga buutan. Ah, tama ka, day. May Arnel kaya nakabalo ni mong uyab ni mo nga kita mga buutan ta nga pagkatao. Kabalo siya ba lahi, ta sa uwan ni mo mga igsoon pa. Kabalo ka, day. Aminado magimiday nga nako yung mga ubang igsoon day nga medyo bati yung kay dungog aning ako ang kwan. Bati pag dungog na pag bungog. Papa, mag-istorya gani ka pa. Ayaw, widawiri ka mo pa. Sorry. Wala ko nabantayan. Abi na ko ang itoy nato may akong nawiran. Kaya mo na yung kamot. Istorya na pa. Wala hapyo sa kamot niya pa ba? Dili man kay... Giisip man ako sa mamurag ako ng anak. Usa matawang nga. Ay, pagunawag dautan. Isip Anak, ako day. niya man. Ama naman ko niya. Day. Kabalo ka, day. Pangayan ka mag-shorts, day. Amis kay kag paaday. Tanaw pa ko imong kamot pa na napod sa paa pa. So man taong ka nga. Ano man mo istorya? Kung kailangan na yung mga medyo himas gamay para tinudanay ba ko istorya ba? Ang saan ka, ay? Oh, ani, ay. Kana ka dyan lang, day. Pakano sa kuning kitchen ng iro na ko, day. Saba ko, day. Gusto na bisita niya. Kasama mo siguro. Ano, pa na, igikan pa. Saba, day. Ano? Pakano sa nagbitsin ng iro na may kapitig sa bado. Kita pa. Day, basta day, ani atong baton, day, ha. Ay kabala ka, imo ng isa ka kwarto diya, tapos tana, dili ka makuhan diri, palanggaon ka na mo isip anak na mo. Basta nga mo lang isigurado ng yung nga ikaw mismo, imong kabubuton, nga ni ka diri sa mong panimalay. Salamat kayo, pa. Ay, kabala ka pa. Man sila kapaluan niya ako ni bahala ni. Basta ako di ko gusto nga magbulag ni. Kailam na ako si Arnel pa, di ba? Lamambog ko ni mo. Yes, love ka ka. Oh, naraman din na, day. Oh, di, sige, day. Ako, okay lang. Ayaw, may tag sa kwarto pa. Sumo ka pa. Oy, do, di mo muminyo, do. Ano mag-abay mo sa kwarto taon? Ay, nababasi mo ito. Pagka speakers kwarto pa. Dito ka speakers kwarto katong daghan kayo yung mga ban-aid dito mga bangag. Oh, sige do. Sige day. Ayaw ka pala ka day. Palanggaw ka ka diri day ug ako kang iisip nga akong anak gyapon day. Ay ka pala ka day. Palanggaw ka lang mayo day. Kasaba bas iro diha. Ginawat na. Atangin niyo ugma.